Sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo og pagkabanhaw sa atong kinabuhi. Niya iyang gibuhat kini para kuno makabaton og paglaom ang mga tao, kay mga tao gud sa una naghuna-huna man nga inig kamatay nato, wala na isunod, that's the end. Gilingay mong tupad, ingna nituo ka nga napay sunod, ingna ba, ingna mutuo ka nga napay sunod, kay usahay ang atong focus ni ara gyud aning kinabuhia. Nya murag ang atong tanang paningkamot kutob ra gyud aning kinabuhia. Mao gani na masakit na gani, hala, kisi-kisi gyud og aron maayo sa sakit. Nya mohisgot gani tag kamatayon, hala, dukduk dayon, eh, simbako, simbako, simbako. Daghan na kay ni comment nako dinhi eh, sige ingon, "Father ba, sige maghisgot anang kamatayon oy, manungo manis Father, manungo." Sukad pa panahon ni Jesus, ang sigihag hisgot nila kamatayon man. Kay mao man na siya angay natong dawaton. Unsa may tawag ana? Kamatuoran, truth. Sige, lingay mong tupad. Ingna bitaw, mamatay ra gyud ka. Ingna ba? Ingna bitaw eh. Mamatay ra gyud ka. Na pero matod pa ni San Pablo, dunay sunod. Sama nga si Jesus gibanhaw, kita sad banhawon, mukayab ta ngadto sa langit. Unya kung maayo tag binuhatan, matud pang San Pablo, magsige na unya tag kuyog-kuyog sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kay kung ang atong ambisyon, ang atong ikuyog kanirang mga tao dinhi, pagkawa giayo. Be, kinsa ninyo dinhi be ang wa gyud masuko sa kuyog ninyo sa balay? Taas ang kamot. Wa gyud mo kasuko. Ay, istorya. Suko mo ganing pare. Nganong nasuko man ka, nganong magyaw-yaw man ka sa mga bata, sa imong bana, sa imong asawa, usay sa imo pang ginikanan, nganlan pa nimo gahig-o ang imong ginikanan kay di nimo pakanon ani, kay nanay maintenance, nanay sakit, mukaon gyud, di nimo palakton, mulakaw gyud. Ana, mapandol na labalag patag, ayaw lakaw nga to, ma, kay mapandol ka na mo adto gyud, mapuspos na hinuon. Ug mao nay kuyog nato dinhi, pagkaway ayo. Ang nindot ikuyog ang Ginoo kay ngano man perfect. Way apan. Nya kanus-a na mahitabo? Nakuyog na kita sa Ginoo inig human na natog kamatay. Mao na kamatay na. Mao na siya nindot. Unya, ang nakaapan lang kay samtang wa ta mamatay, musinati di ay ta sa kasinatian sad ni Kristo. Ug unsa may kasinatian ni Kristo? Nga sa iyang pagtuman sa mga maayong buhat nga gipabuhat sa iyang Amahan kaniya, sama aning unsa ni dinhi, pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos, pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag, pag-ayo sa mga masakiton sama sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, ug ang pagsangyaw sa kaluwasan. Kung ato ning buhaton ba, pasabot kaning gitawag natog mga works of mercy, dumtan di ay ta sa kalibutan, isalikway di ay ta sa atong mga gihigugma dinhi sa kalibutan. Nakasinati na mo ana? Wa? Og wa mo kasinati, wa day mo nagbuhat. Wa mo nagbuhat sa pulong sa Ginoo. Ako bitaw dinhi, pirmi kong makasinati oy. Kapila na ko nagsangyaw palit mog slat, palit mog slat. Nya pila man kabuk ang atong kananaang subscribers sa ako lang YouTube daan, mga 264,000. Unya ang maminaw ana ni subscribe tingali og wa mo subscribe, mag-average og mga 1 million tibuok kalibutan. Nya inig ingon ako, "Palit mo slot, 100 pesos," hagkadyutaya ra gyud mamalit. Bisan kanis manimba dinhi sa kanini arong grupuha ni pangutan-an na imong tupad, inanakay 100, nanakay 100 diha na ayaw pa makak. Oh, ana naay 100 siguro magyud ko nga sobra katunga dinhi, naagi 100, pero inig humas misa, pila ra goy mo palit, lakaw ra ditso ngadto. Nya unsa man na rejection, dili nimo tuhuan ang akong gisulti, di ba? Unya kung ang Ginoo mo'y nagamit nako ana nga isangyaw ning maayong balita nga kung mopalit silag slot, ma-improve ang ato dinhing parokya, na kining mga buslotong atop ma-repair na ni, kining pagkawa na to'y Adoration Chapel makahimo na ta, ngatong CR nga gubaon kaayo mailisa na nagbag-o, ang atong kampanaryo nga wa pa mahuman, mahuman na ang atong lugar nga wa gitay social hall katurang CWL nga wa man ganito'y bisag binil na lang tu pagyud kaayo, makahimo na tag social hall. Inana ba ang ato dihang parkingan porting lapuka, labi na ron sigig uwan kay wa gyud espalto, bisag espalto na lang, porting lapuka, murag lunangan usahay. Basig ma espalto na kung mo palit tag slot. Ay, moingon lang, "Ah, sila lang eh, sila lang." Rejection man gunagod. O na, bulahan tang mo padayon. Nga naman, kay naay mo reject, naasay mo accept. Oh, di ba? Kasagaran, ang mga leaders mao'y mo reject. O kinsa man ang mga leaders, kanang suod sa atong kinabuhi. Kana bang ni-claim nga mura sila labaw nato. Pareha ng imong kaubas balay, imong bana, mao man ay mo reject nimo una, imong asawa, imong igsuon, ana, mo na mo una reject kanang imong mga igagaw nga taas-taas og ranggo nimo, nya magsikag sulti, di na mo tuo. Ako sad, ako isip pare, kinsa man say mo reject nako nga di gyud mo palit og slot, mga pare. Mga pare, magsige pagsaway, magsige pagdaot ang uban, nahinoy pipila ka mga pare mo palit. Ang sunod nga mo reject nako nga di gyud mo palit og slot, mga madre. Mga madre, kana mga madre. Oh, pero nasa pipila ka mga madre nga mo palit. Pero panagsara kaayo. Ang sunod nga mo reject, kaning mga lay minister, kaning mga lectors, mga labi na ni mga sakristan. So, kusog kay na mo reject. Di na man na maminaw suwalis pare mga sakristan. Ikaw man ana nagpaso-paso, abot anas luyo, mga tug or magduwa, ana maghuwat ta sa nagkanos mahuman. Una na sa na mo posisyon. Ana. Rejections man ni. Pero enough ba ni nga makapa-discourage nato? Dili. Sama ni Hesus, padayon, padayon. Og ang consolation kay naagid tay madawat. Sama sige kog sangyaw aning atong Healy Funds. O karon nag-andar na ang upat ka buok. O, di ba? Awa mo nalipay. Oh, pak pak. Ibaw kung wa mo nalipay kay wa kay mo katampo ana. Giangkon raman na siyag mga naay usa ka grupo nya upat ka pamilya, nya usa pa lang ang nakarimit anang upat, so napay tulong pa makahatag silang gi-promise. Ambot og madayon ba to, pero murag madayon man gyud to. Ato lang niyang iampo no nga i-remit kay ato na ba nang gibayaran di ay kay anon ang katunga pa atong nabayaran. Nya kadtong duha sa dito luyo nga ato pang igtataod na nasa ni promise, mahimo na nang unom ka buok atong Healy Funds. Oh, so pakpak. Di yun nung kay daghan. Nya gahapon giingnan sad ko sa akong gi. In charge diha sa pagsigig monitor ana mga TV. Usa man to'y kuwang aning gagmayng TV dinhi, 50 inches. Usa na malay kuwang kay naa naman tay tulo, upat na itong kinahanglan. Nga dito sa gawas usa katong 75. Uy, nakumpleto na. Ah, pakpak. Pero promise pa noon ang usa, ang katong duha. Pero wa na, kumpleto na. Naa nay ni commit nga sila maoy mo kuha or kumpleto. O kumpleto na di sa gawas oy. Oh, kumpleto na to, ang usa na lang diri sa sulod. Nya niingon sa dang atong IT. "Padre, wa man mi monitor nga TV monitor sa amo diring area." Nako, mo ba? Siya i-announce sad basig na mo angkon. Ah, pila sa naka-inches? Ah, bisan lang kog mga kuan lang, mga 45 to 50 gyapon. Ah, parehas sa kuno dinhi sa ligi. Ah, sige, naa na say mo angkon. Nya duha ra ba day kabuk ilang kinahanglan? Kay mag-ana-ana man na ilang TV monitor. Ah, tama mo angkon day sa father ba, sigihan magdugang oy. Di para maniswa makadonate. Oh, ana para sa atong IT. Ah, mao man na sila mag-monitor niya, di man sila sluyo. So di sila ka kita mo nang kinahanglan sila monitor nga mag-ana-ana. Ah, mura sa gamay nga studio ba. Ana, inig live streaming na nato. Nya kay nagkinahanglan man ta dinhig kamera, mga pila ka ni kabuk, basig mga upat ba ni kabuk or tulo ba kabuk kamera para sa live streaming. Doon na nasag kunoy naghonghong ingon, "Ingna niya kuha og tagpila." Ah, yeah, mga gani kani mo ay mga taong nindot. Dili sama aning gasigig paminaw, muralagwa. Kana bang mag-ingon, "Ingna niya ako ha." Eh, ingon mo sa ni atong sekretary, Remy ba to ni, ang sa tiniingon nga, naa na ra bay nagsaad pa dir nga pasulti lang siya tagpila kuno tong kamera. Nako, uy, wa pa ta ka canvas ana eh. Ato niya nang kanbason. Ah, mura, madasig sa tayo. Enough na na nga makapadasig nato. Enough na sad na nga magpakita nga naa na gitay improvements. Samot na gyud og kitang tanan, mabag-o. Di ba? Samot na gyud kitang tanan, mapariha na niining pipila or maliwat na kita ni Kristo nga hastang katapusang to sa iyang dugo iyang ihatag og mao na ang gitawag og langit. Pero matod pa ni Saint Therese of the Child Jesus, "I will spend my heaven by doing good on earth." So kita ra sa diay ang makapahimo dinhi sa yuta nga ang langit masinati. Kita rasad ang makapahimo sa yuta nga masinati nato ang impyerno. Kung di na ta magtinabangay, di na ta maghigugmaay, impyerno gyud labas ana. Di katapusan lingi sa imong tupad. Lingi ah. Ingna, "Patilawon tikag langit." Ingna. Ingna ba imong tupad, ingna, "Patilawon tikag langit." Maingon na imong tupad, "Hilas biya nimo. O magani kang bayad sa imong utang." Ah, sige lang, basta ningkamot ang malangit, pasabot. Mo antos na ta, mahigugma na ta, og mo alagad nga way limit.